Marcos Kapitulo 15. O gilayon sa pagkabuntag na nagsabot ang mga punoang saserdote uban ang mga ansyano og mga eskriba og ang tibuok nga Sanhedrin og sa gigapos nila si Hesus ilang gidala og gitugyan siya kang Pilato og si Pilato nangutana kaniya, "Ikaw ba ang hari sa mga Hudyo?" Og siya mitubag og miingon kaniya, "Ginaingon mo." Og ang mga punoang saserdote nagasumbong kaniya mahatungod sa daghang mga butang. Og si Pilato nangutana pag-usab kaniya nga nagaingon, "Wala ka ba'y pagtubag bisan unsa? Tan-awa pagkadaghang mga butang nga ginasumbong nila batok kanimo." Apan si Hesus wala gihapon motubag bisan unsa sa pagkaagi nga nahibulong si Pilato. Og sa fiesta nabatasan niya ang pagbuhi alang kanila og usa ka binilanggo nga ilang pagapangayoon og dihay usa nga ginganlan si Barrabas nga ginapos uban sa mga mingsukol sa kagamhanan, mga tawo nga sa panahon sa kagubot nakapatay og misaka ang panon sa katawhan og misugod sa pagpangayo kaniya nga pagabuhaton niya ang ingon sa nabatasan niyang gibuhat kanila. Og si Pilato mitubag kanila sa pag-ingon, "Buot ba kamo nga pagabuhian ko kaninyo ang hari sa mga Hudyo?" Kay iyang hingbaluan nga tungod sa kasina, gitugyan siya sa mga punoang saserdote. Apan ang mga punoang saserdote nagsugyot sa panon sa katawhan aron pagabuhian hinuon kanila si Barrabas. Og mitubag pag-usab si Pilato og miingon kanila, "Nan, unsay buot ninyo nga pagabuhaton ko sa ginganlan ninyo nga hari sa mga Hudyo?" Og sila misinggit pag-usab, ilansang siya sa krus. Og si Pilato miingon kanila, "Kay ngano, unsa ang kadautan nga gibuhat niya?" Apan sila misinggit sa hilabihan hinuon, ilansang siya sa krus. Og kay si Pilato buot magpahamuot sa panon sa katawhan, iyang gibuhian kanila si Barrabas. Og sa tapos niya hampaka si Hesus, gitugyan niya aron igalansang sa krus. Og gidala siya sa mga sundalo sa sulod sa balay, nga mao ang pretoryo. Og gitigom nila ang tibuok panon. Og ilang gipasuloban siya sa mapula, og sa nakasapid sila sa usa ka purong-purong nga tunokon, gisulob kini kaniya. Og mingsugod sila sa pagyukbo kaniya, "Maghimaya ka, hari sa mga Hudyo." Og gibunalan nila ang iyang ulo sa usa ka bagakay, og ilang ginalud-an siya. Og sa nangluhod sila, ilang gisimba siya. Og sa tapos sila makagbugal-bugal kaniya, ilang gihubuan siya sa purpura, og gisuloban sa iyang kaugalingong biste, og gihatod siya sa gawas aron igalansang sa krus. Og gipugos nila ang usa nga si Simon, nga taga Sirin, nga milabay gikan sa kaumahan, nga amahan ni Alejandro og ni Rufo, aron magpas-an kini sa krus niya. Og ilang gidala siya sa dapit nga Golgota, nga kung hubaron, dapit sa usa ka bagol-bagol. Og siya gipainom nila og vino, nga may sakot nga mira, apan kini wala niya dawata. Og ilang gilansang siya sa krus, og gibahin-bahin nila ang iyang mga biste, og ilang girifahan ang pagadadon sa tagsa-tagsa nila, og takna kadto nga ikatulo, og ilang gilansang siya sa krus. Og ang gisulat nga sumbong batok kaniya, gisulat sa ibabaw, "Ang hari sa mga Hudyo." Og gilansang nila uban kaniya ang duha ka tulisan, ang usa sa tuo niya, og ang usa sa iyang wala. Og natuman ang kasulatan nga nagaingon, og giisip siya uban sa mga dautan. Og ang mga nanagpangagi na nagpasipala kaniya, nga nagayango-yango sa ilang mga ulo, og nanag-ingon, ikaw nga magaguba sa templo, og magapatindog kaniya sa tulo ka adlaw, magluwas ka sa imong kaugalingon, og manaog ka sa krus." Sa maong pagkaagi usab, ang mga punoang saserdote
kauban sa mga iskriba sa nanagbugal-bugal kaniya, nasig-ingon. Sa uban nagluwas siya, sa iyang kaugalingon, dili siya makaluwas. Pakanauga karon sa krus si Kristo, ang hari sa Israel, aron makakita og makatuo kita. Og ang mga nalansang sa krus, kauban niya na nagbuyboy kaniya. Og sa miabot ang takna nga ikaunom, mingit-ngit ang tibuok nga yuta, hangtod sa takna sa ikasiyam. Og sa takna nga ikasiyam, misinggit si Hesus sa usa ka makusog nga tingog, nga nagaingon, Eloy, Eloy, laba sabaktani, nga kung hubaron, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Og ang uban sa mga nagatindog didto, sa pagkadungog nila niini, na nag-ingon, ania karon, nagatawag kang Elias, og midalagan ang usa, og sa napatuhop niya og maayo, ang usa ka esponja sa suka, gitaod sa usa ka bagakay, o gipainom kaniya, nga nagaingon, pasagdi ninyo, tan-awon ta kung moanhi ba si Elias sa paghugos kaniya. Og si Hesus misinggit sa makusog nga tingog, og nabugto ang ginhawa. Og ang tabil sa templo napikas gikan sa itaas, hangtod sa ubos, og sa hingkit-an sa senturyon, nga nagatindog didto sa atbang niya, nga nabugto na ang iyang ginhawa, miingon siya, sa pagkamatuod gayud, kining tawhana anak sa Dios. Og dihay mga babayi usab nga nagalantaw didto sa halayo. Kauban nila mao si Maria Magdalena, og si Maria nga inahan ni Jacobo nga jutay, og ni Jose, og Salome. Nga sa didto siya sa Galilea, na nagsunod og na nag-alagad kaniya, og diha pay daghang mga babayi nga nanungas kuyog kaniya sa Jerusalem. Og sa miabot na ang kahaponon, tungod kay kadto mao ang pangandam nga kung sayron, ang adlaw nga gisundan sa adlaw nga igpapahulay. Didto miadto si Jose nga taga Arimatea, usa ka dungganang konsehal, nga nagahulat usab sa gingharian sa Dios. Og siya nangahas pagpangatubang kang Pilato, og gipangayo niya ang lawas ni Hesus. Og si Pilato nahibulong kung namatay na ba siya. Og sa gitawag niya ang senturyon, nangutana kaniya kung dugay na ba nga namatay. Og unya sa hingbaluan niya kini sa senturyon, gihatag niya ang lawas kang Jose. Og mipalit siya og usa ka panapton nga lino. Og sa iyang nahugos siya, iyang giputos sa panapton nga lino, o gibutang niya sa usa ka lubnganan nga linukab sa usa ka batong bantiles, og iyang giligid ang usa ka bato ngadto sa ganghaan sa lubnganan. Og si Maria Magdalena og si Maria nga inahan ni Jose nagalantaw sa gibutangan niya.